Hi guys! Good evening, ako na po ni si Alex and welcome back to my channel. Karon day guys, adlawng Webes inja Mayo 20 2021. Charot, binisaya bitaw guys. So karon guys, mag-istorya-istorya lamang ta kay harang ni-share ninyo ang katong naitabo gahapon nga dihay ning kalit og pangaway sa hang kanang vlog. Sa hang video dihay ning kalit og comments nga grabing panamastamas niya sa isang comments na guys og dira ako okay ranta ko ako ra ijang panamastamasan ijang giapil si Aliana nja kay ba mo guys og dito sa janing comments dito si janing comments sa kanang bitong vlog katong nag-vlog ko nga gamuyab ni Remit og kwarta diri na ha dito si janing comments nja guys man ijang comments. Ako okay raman ko ug ako ijang late ako ijang pasikitag istorya okay ra na kay ijang mga kanang sakit nga istorya para na kay ba ako sang kagalingon nga di tinuod. Wala man jud siya grabe jud siyang inggita kay grabe makapanamastamas og istorya siguro kanang ijang binuhatan ijang gipahid na ijang ning batasan ijang gipahid na tungod sa ijang pagkainggit. So mao ni guys ang basahon guys ang ijang kanang gi-comment sa video. Ha, wala ka kasing pira at kung meron man kulang pa sa maintenance sa anak mong abno. Oh, see? Ang anak ija pang ginag-abno kay bawak ka kanang gabaan ka sa imong gihimo kay na ako istorya guys si Aliana. Di na siya basta-basta nga bata nga late-late kay si Aliana sa tinuod laman makagaba. Kay sa una, mga nag-eskila pa siya, mga 5 years old pa lamang. Kanang dihay ning nang lait po niya ba? Hinsa ba nang lait sa Bisaya? Dapoy nang nanaway. Ugi. Para mas tamasan sa istorya. Giing na sa dinal man na i-mention og kinsa basta kay taga-amo Giingon nga, nganong diha man na si Jagi pa eskwela, diha nang eskwela na si Aliana sa una, eskwela man og kanang daycare dito sa mga arapong sityo. Diyan na iniingon ni Diyan nga kanang hang pagumangko ni sumbong na nga na iniingon dito nga kanang nay ngano ko nung diha ko na sa Aliana gipa-eskwela sa eskwelahan na nga si Aliana ko no abno. Ilang gi tamay si Aliana ilang ginag-abno. Kay ba mo guys, wara mabutig pila ka adlaw. Ang nag-istorya nga niingon nga abno si Aliana hapit na buta. Kanang naoperahan sa mata kay ijang mata nabuthan o kanang bubog sa soft drinks. Nja guys, ang gaba di magsaba man nang ako. Sige, panglait pa. Ako nasakitan ko sa jang gisurya nga sa Aliana jang gilait pero mahadlok ka sa karma, maabot ra ang karma nimong ihatag sa Ginoo. Labi na si Aliana nga way sa imong gapil-apil. Imong ginag-abno, imong ginanog kurente, abnormal, sinto-sinto. Nja. Kay gani ha, dyan na po si J. Mrs. na ha. Ni Mrs. si Janine sila nga nainggit ko no ko. Nakuno ko inggit sa ahong katawan. Anong mainggit man ko? Nja, ang katawan dyan ko niya, grabe dyan siyang ka-bright, kaya dyan kong gayon nainggit ko no ko. Si dyan mo'y nainggit, kaya si dyan mo'y nihimo, o ganang dami account para maka-comment sa YouTube nja. Balihon nga ako kuno'y nainggit. Hindi wow. Ala na Ginoo mo silot nimo. Kay ang pagsabot nimo kay kahadlok mo rag ikaw na yung pinaka demonya. Kung babae ka, kay ba ako baji ka kay og laki, di nga na ang attitude sa laki nga dawi mo comments ikaw kay ba ako baji ka. Ikaw na siguro pinakademonya. Wa kay Ginoo, ikaw siguro ikaw na ka giharian ka nas kanang power ni Satanas. Kay mong gipangisulti, nagtuo kag napay
dapat kay Ginoo sa imong kasing-kasing wala na mao na nga makapanglait ka na wa ka kay bawgin sa iyahang kaagi mao na nga jud pag jama-jama og pang bus nga ming ka nga kanang sa imong istorya nakakadiri ka nagpapakantot ka sa ibang lalaki tapos nung lumabas ang bata namatos ka ng ibang lalaki para kuno may maging ama yung anak mong kurunto. Nakakahiya ka, nanganak ng abno, Isa pa diyang ibalik-balik nga, nanganak ko nung kong abno. Sa ibang lalaki, ipinapaako. Grabe, Jud. Sa'yo pagtuwag, ipinapaako sa Aliana, baby pa des Aliana, kay ipapaako. Wa Jud kay lahi kasulti, imo Jud na, imo kasing-kasing puro inggit, puro naman ka nagjama-jamang istorya. Ginuunay na side ni mo ako. Sorry, busog ko. Di ko makuhan sa imong mga panaot na kay di na tinuod. Basin ikaw, kanang imong ipangisulti, imo nang binuhatan. Imo rang ipahid na imong binuhatan. Ug isog ka, adyo gamit og dami account, lantad. Adyo sigtaw tago. Kay sunod kuan, adlaw, maabot na nimong gaba, monetiman ni. Kay si Aliana imong gihilabdan. Okay rag ako. Adyo yapil-apil ng batang way kamuwang-muwang, mga papil sa imong kadimunya. Nga kanang Ginoo na lamay na sayad nimo. Diya ganihang buntag kuan. Haman na si Janggi Black sa hang account. Diya hang nabasa ganihang buntag ni si Janga. Nang stalk de po si Jang Facebook kay si Janga. Gipost pa kuno na sa Facebook. Ano magbuot man ka og magpost ko sa Facebook nga haman ang Facebook. Adyo pang hilabot kay wara ba ka na hilabti. Diya halamang kuan nimo hang message nimo nga unta makaamgo kasi mong gibuhat imong pagpanakit og istorya. Diya hinataunta nga grasyahan kag daghan. Diya tagaan kag kabaskag sa imong lawas kay aron sunod adlaw makaamgo kasi mong mga binuhatan basig wa kakaybaw sa imong binuhatan. Diya kanang kung pwede, adyo sige panghilabot sa batasan sa laing tao, pagpokus sa imong kagalingon. Siguro di ka happy sa imong pagkatao kay nara kang panghilabot sa imong isig katao. Mao na nga, kung ako nimo, magampo ka. Adyo pag sige panghilabot. Kay ang tao anang hilabot nimo. Wa ako'y gihimo atraso nimo. Mao na nga, kuan, pag hinahinay sa imong istorya. Kay kanang imong istorya, kay bawa ka di ko luoy sa imong istorya. Ming kag kawawa ako, sa tingin di ko kawawa. Ikaw ang kawawa, kay imong kasing-kasing hugaw pa. Hugaw pa sa imong kagalingong tae na imong kasing-kasing. Kaya nakasulti kag nga na ikaw na kinahugawan. Na sorry kung naka-istorya ko nimo maangat kay ara po tong baw sa imong pang lait ni Aliana. Si Aliana wala si Jay kamuang-muang Jay mong apil-apil og abno. Ming kag abno. Ikaw may abno. Ginoo na masayod nimo. Mao na ako mayon ko nga kanang di ko mahadlok nga gabaan ko kay wa ko'y gihimong daotan sang nisig ka tawo. Ikaw pagbantay sa karma timanin na. Jama to guys, ni-share ako dito, nagpagawas ako sa kanang gibati sa katulaging ng bas na ho kang Aliana. Bisag kamoy pasultihan guys, ug inyong anak may nanugabno. Sure ko nga di mo malipay. Sure ko nga di mo malipay sa kanang tao nga nagistorya nga na mahitungod sa inyong anak. Okay ra ko gibas ko, bisag sa ibas ang dawaton na joy apil-apil ang anak kay nga anak ko na kalibutan.
Pero wako masalamat po ko nga to nang baska kay bao man ko nga ang Ginoo man natug. No na timan nang kanang gaba nga mabot nimo. Nja arang kang katalawan kay gamit-gamit kag dami account. Nja ganiya sa imong reply ninyo pagajud ka nga nagpost-post ko sa Facebook. Ngano magbuhat man kag magpost ko sa Facebook? Nasuya ka? Nasuya ka sa gipang post? Masyado kang kuan nagmamalinis kuno ko. Ikaw ka sa imong kagalingan. Sa imong gibuhat malinis kaya ka? Sa imong gibuhat na nga panglait at sa imong paminaw malinis ka nga pagkatao, baho pa kastai. Baho pa kastai natinod laman. Nang peace be with you. Inatunta ang kuan. Malipayin kasi imong gibuhat nga nakasakit kasi imong isig katawo. Naghanap ko gistorya guys, nagpakuan lamang ko nagpahungaw. Tanggibati kay di lalim ng mag-istoryahan tangingana. Adyo palabi sa imong pagka sobra ka perpekto. Kay agi mong utok nanubra na, nanggawas na si mong mata. Nanggawas na imong utok sa imong mata. Hinda guys, mga doon lamang kong pasaylo ngay nga to ang naistorya kay wa ko kapugang sang emosyon nga yapil-apil ni jagang anak. Hinda. Tiyaw mo na, ay nasalya ng abno, sinto-sinto. Siya kay maabno, siya kay magkaanak, ug abnormal. Kay bawo ko, nga nakay pamilya, napa kay mga pag-umangkon, ug daga magaling ka, pukon magkaanak ka, manitiman nga imong anak, mas mulabaw pa kay sa ang anak. Mas worse pa na imong anak. Nja, karang nay, adyo pagbuot sa pagkatao, bisan pag single mom ko, ang mga single mom, wala ba day karapatan mahigugma, wala ba karapatan nga musudog relasyon. Porkit single mami, manglait na ka. Diya apo ko napikton nga ming ka nga, hanggi pa ako. Pa ako. Baby pa salyana, hanggi pa ako. Buntis na salyana, hanggi pa ako. Di pa ako sa lain, di ko ingana. Di po ko batasan nga kanang manghuk-huk og kwartas laki. Kaya ako, bisan pag ako'y laki, bisan pag di ko maminjo, mabuhi ko. Mga netiman nga di wa ko mahadlok og kanang di man ko makakitag ang lifetime partner kay mabuhi ko ako ra. Taas nga panahon nga wa ko uyab, nabuhi man ko. Manang adyo pag hinambog nga may ka nga kanang maniguro kami kag wa ko'y kwarta, wa kakaybaw. Adyo pang husga kay wa kakaybaw. Insay ko as tao. Ang message nimo, peace be with you, and God bless you. Ginoo na bahala nimo. So maura to guys, sinshare ako sa tanan, pasaylo ako nga mo nihang gawas ang baba. Bye bye.